Nagkaabot og nagkatinubagay gyud ato sa sesyon sa Konseho sa Mandaue ang opisyal sa Housing Office ug mga fire victims nga napiktuhan sa clearing operations. Nagpatabang ang mga nasunugan nunod sa ilang nadangatan. Si Nico Sereno sa report. Pipila ka semana ang nakalabay giimplementar sa City Hall ang clearing sa mga structures sa mga fire victims sa Barangay Tipolo nga atua sa CICC compound. Ang mga sharers o renters ang naapektuhan sa paghawan kay gingong di sila kwalipikado nga makabalik sa lugar. Una na silang natagaan og tag 5,000 nga financial assistance human sa sunog sa miaging tuig. Kaganiha, atol sa regular session sa konseho, nag-atubang ang mga apektadong residente ug taga-Housing and Urban Development Office. Dili na ta mag-matter ana kung unsa ba na renter, owner o sharer, basta kay kami biktima sa sunog sa residente sa Tipolo, responsibilidad ni sa syudad sa Mandaue. Pasabot sa taga-Hudo, house owners ra ang maakomodar ug makabalik sa luna. Bisag kani sa dili taga Mandaue nga renters, ikaduhang pangutana, punto-punto. Di na lang ta mo follow sa guidelines sa gihatag sa ato ang Beneficiary Selection Committee tungkol lang kay renter or sharer. Halos nagkatinubagay ang magsigkakampo atol sa sesyon. Pangutana sa renters, dili sa ingon ha, ang sabot na to sa una, once makadawat na mo financial assistance, automatically mo voluntary mo pahawa sa CICC premises because that is only temporary. Qualified man gid mi kay biktima biya mi sa sunog yun ma'am. Unya dugay na mi dugay mi butante diha sa barangay nya nganong dili man mi ma-qualified. Giabisuhan sila sa taga-Hudo nga mopatim-aw sa ilang opisina ug magpalista kung kwalipikado na sa housing program sa Dakbayan. Gitugyan sa konseho sa Committee on Social Concerns ang maong issue aron tagbuon ang duha ka mga kampo. Amo na silang gi-advise nga mo comply lang gid sila sa mga requirements. Nya gahi gid sila ang katong uban wala gid mo comply kato noon si Argawanon naka-comply na to siya. Pero kato yung mga kauban wala gid. So mapatawag rami nila og meeting. Maybe next week. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.